Usa ka foreigner nga giingong mentally depressed ang milangoy sa dagat sa Barangay Aplaya, Digo City, Davao del Sur bandang 1:45 kagahapon sa hapon, Agosto 31, 2025 og nagpadulong sa laod. Girespondihan kini sa mga personahe sa Coast Guard Station Davao del Sur og nakita nila ang langyaw nga gilang si alias Bob, 59 anyos, nagpuyo sa Hagonoy, Davao del Sur nga naglangoy sa dagat nga walay suot nga sapot. Gihinabi sa taga Coast Guard ang foreigner nga giingong mentally depressed apan wala sila panumbalinga. Naabot sa langyaw ang nakaangkurahe nga motorbangka. Dinhi nakahigayon na taga Coast Guard nga tawagan ng anak sa langyaw nga tua sa Africa aron hinabion kini og mapakalma. Apan wala magpatuo ang langyaw og miambak og balik sa dagat og milangoy og malampuson hinuon kining na rescue. Gibantayan karon ang foreigner nga naa sa iyang balay.